Mayong gabi sa trend. Challenge alang sa mga safety, bisan sa mga pare. Di ba? Sa social media, pato kayo ngayong simbahan, mo ay ginapromote ninyo kay mo ipagi sa kaluwasan. Sa Lucas 23, sa sa Kristo gilansang sa cross, adunay duha ka kawatan sa iyang side by side. Gani gipangalan na ninyo si Istas ug si Dimas. Bisan wala ni pangan sa Bible atro nakaila mo ana. Karon, amo sa nagsigig bugal-bugal. Amo sa pod nagpakimaloy ingon siya, Lord, remember me when thou comest into thy paradise, or into thy kingdom. Kung sa ingon ni Kristo, today thou shalt be with me in paradise. Ang pangutana mao ni, ning sulod ba siya og simbahan? Ning tuman ba siya og napulo ka sugo? Nagpaampo ba siya? Or nagpapangaji ba siya? Or nagtuman siya sa sakramento? Or unsa ba? Di ba? Karon, kung makalawas pa inyong simbahan, nganong giuban man to ni Kristo sa iyang paraiso o sa iyang kingdom, nga wala mo tuming sulod og simbahan? Ala, tubaga ko no. Usa ka dakong ilad ug bakak ang paghatag ug comparison sa tuang higala nga pastoy sa kini nga tuang gitagaan og reaksyon nga sa video karon. Ngano man tungod kay ang comparison nga iyang gihatag, ang tawo nga naa na sa ang sa kamatayon ug ang tawo nga naapay kahigayunan nga magbuhat, mosunod ug motuo sa pagtulun-an sa atong Ginoong Jesucristo. Kanang kang Dimas, actually, yes, tinuod na, nahibalo ang simbahang katolika sa pangalan sa duha ka kawatan. Nga naman, kaya simbahang katolika manggod gitukod ni Kristo. Kunya, pinaagi sa pagpadayag sa Ginoo o sa mga gitudlo sa mga apostol, sa unang mga panahon, sa unang siglo particularly, nga diin na ang simbahang katolika, ang simbahang gitukod sa Ginoo sa Kristo. Kaila siya sa mga tao nga naa siyang palibot. Ilabi na, kadtong na ay mga koneksyon sa history ni ining maong simbahana. Kamutoy, di man mo kaila kay ang inyohang pundok manggod niboto lang sa after 16th century, after kang Martin Luther. So buti pasabot, bisan pa og magngalan-ngalan mo, dili na matrace sa kasaysayan sa hinungdan nga niboto lang man mo o sa gitawag og unang siglo. Kung makapangalan mo sa insakto, igo lang pumanangopya sa simbahang katolika. Okay, balik ta sa isyu. Ang isyu, ingon pa niya nga di na kinahanglan ang simbahan, di na kinahanglan mga sakramento, di na kinahanglan nga mabuhat kag tawag ining maayo. Kaya ang kawatan gani, nahitabo gani nga giluwa siya bisan pagwa sa nisod og simbahan. It is a fallacy of incorrect analogy or incorrect comparison. Nganong incorrect comparison man, tungod sa hinungdan, number one, naa na siya sa ang sa kamatayon. Wala siya higayunan pang musod pagsimbahan or mudawat og mga sakramento. Pero naa dito ang act of faith. Ngano man tungod kay iyang giprofess sa atubangan ni Kristo mismo ang iyang pagtuo. O nya naa confirmation kang Kristo nga gidawat ang iyang pagtuo. Balik ta sa inyo. Naaba mo sa ang kamatayon toy nga para maingon mo nga no need na ang tawag ini nga pagsulod sa simbahan o pagbuhat og maayo. Ikaduha, so buti pasabot di ay nga dili ay importante ang pagsulod pod sa inyong sekta. Kung ingon ana nga atong argumento, anong kinahanglan anong mga di pa man mga katoliko nga okay na lang man di mo tuol lang ko kang Kristo isipos nga maluwas-luwas nako. Sa may purpose nga nang musulod mi sa inyong simbahan o musulod ang mga katoliko di sa inyong simbahan o sekta. So buti pasabot ang inyong argumento nagkapingki-pingki, nagkasungag. Tungod sa hinungdan nga dili ninyo mabarugan ang tama nga argumento concerning sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. So again, ang sitwasyon ni Dimas kadtong naa sa krus, naa na siya sa ang sa kamatayon. Naa na siya sa ang o bingit ng kamatayan o kung baga. Pero katong mga tao nga wala sa bingit ng kamatayan o sa ang sa kamatayon, sa mahitabo, tanawan ng mga apostol, nagpasakop man sila simbahan. Kaya sumalap pa ni San Pablo, ang simbahan mao ang haligig patukuran sa tanang kamaturan, and at the same time, si Kristo mismo ang manluluwas ni ining maong simbahan. Kung dili ko magpasakop ni ining maong simbahan, kasi may muluwas na ko. Kasi may muluwas na mo. Ngano, tungod sa hinungdan nga, ang founder sa iglesia, moto ang responsabling manluluwas sa iglesia. Kamo kay inyong founder, Amerikano man, so ang inyong founder po, Amerikano sab, naman dihayag sa kong ulo. ang inyong founder is mao sabing inyong manluluwas. So madisgrasya gyud ang inyong tawag ining kalag. Number two, ang mga apostol na naa pa sila higayon sa pagtudlo pagsunod sa kabubuton sa Ginoong Dios. Naa pa sila tawag ining kahigayunan nga makatudlo, makatuman, makadawat sa gitawag og mga sakramento, nagkinabuhi sulod sa simbahan ni Kristo. Nagkinabuhi sulod sa mistikong lawas ni Kristo. Ang kanang San Pablo, Colossians chapter 1 verse 18. So, nga nilasulod pa man sila, aron sila maimpas.
Yung sila, luwas naman sila daan. Yung San Pablo gani, diha sa 1 Corinto, nga kinahanglan makigbugno kita, uban sa lumba aron magkampot na to ang ganti. Buti pasabot, nga sa ilang pagsulod, naningkamot sila aron mahingpit sila or makuha nila ang kaluwasan perfectly and by way of sanctification their souls. So, mao na to ya. So, buti pasabot, kung maingon mga okay na luwas na, bisa pag di mo sa simbahan, binutbot na. Kung yun naman yung punto, ayaw pang-recruit. Ayaw na pangagdi mga Katoliko. Ingnan lang mga tao ninyo, dihat lang mo sa inyong balay, paghimo mo tawag anang inyo ang pagtuon na lang, ayaw mo ato sa mga simbahan. Kumbaga, kung dili ingon ana ang tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ano man kay ang mga Katoliko karong panahon na wala man sa ang kamatayon mo unang naapek kay gayon na responsibility to be a part of the church founded by Christ. So ingon ana, di ba? Sundon ang mga sakramento kay according sa balang kasulatan, pinaagi niini maatong madawat ang atong Ginoong Jesucristo. For example, bunyag, masulob si Kristo. For example, kanang Santa Misa o Santa Eucharistia, atong gikaon ang atong Ginoong Jesucristo. Kaya sumala pa niya ang mukaon sa kung unod, may kinabuhing walay katapusan. So, ingon ana, kung di na mabuhat ana, nya wata sa ang sa kamatayon, di na to nabuhaton subay sa gitulo sa atong Ginoong Jesucristo. Ang may tabuan na, may impirno ka. Una ang stari sa yawa, imuon ang kaluwasan sa iyo, dili ay lisod bang gani giluwas ni Kristo ang kalibutan. How much more sa kita nga tawag ini mo angkon ng kaluwasan, lisod pod. Kaya dili sa yun ang pagsunod niya. Ingon pa niya, magpasan ka sa imong kaugalingong krus. So, dili sa yun. Okay? So, man dito pailad ining atong mga igala nga mga dili Katoliko. Tungod sa hinungdan nga, ngitagin na sila pagtudlo nga dili mao ang gitudlo sa tuwang Ginoong Jesucristo. Kung mailad ta, interno gini nga atong kalag. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.